aku pangsuan. Let's get ready, magsugod na kita. Paminaw maayo og sunda ko. Ama kama, mutuyo, di pariho, mga kamon. Pagpangsuan na, pagpak sa to, iisa, and shake it all around. Hello everybody, kumusta ka karon? Ako ang imong kuyog, si Teacher Jane. Let's get ready, magsugod na kita. Kuhaa ang udyo, lapis, krayola. Lawagan na si Mama, apil si Papa. Magduman tagkaton, kauban nila. Magduman tagkaton, sa kinder class home. Yako karon sa tong unang adlaw sa ikatrisi nga semana sa pagkaon. Welcome sa tong kinder class home. Mga bata, magsugod na kita. Sa niaging semana, nakaunan nato ang letrang P ug ang tingog niini. Nakailapod kita sa mga numero nga 0 hangtod 4 ug ang gidaghanon niini. Ato po naisgutan ang mga sakop sa usa ka pamilya. Karon, aduna ako istorya mahitungod sa pamilya ni Berto. Atong sa taon kung aduna ba'y kalahian ang atong pamilya sa iyang pamilya. Ang uluhan sa atong istorya kay ang pamilya ni Berto. Sinulat kini ni Mary Ninia Vince A. Andrade. Adunay usa ka batang lalaki nga ginganlan og Berto. Si Berto anak ni Berting og Bibing. Aduna siya igsuon nga ginganlan og Berta. Ang pamilya ni Berto nagpuyo sa Baryo Balirong sa siyudad sa Naga, kauban ang iyang lolo o lola. Kanunay silang nagtinabangay sa mga bulhaton sa Panimalay. Usa ka adlaw, nakahuna-huna ang mama ni Berto na si Bebing nga magluto og bingka. Pagkakita ni Berto og sa iyang igsuon nga nagluto ang ilang inahan og bingka, iladayon kining gitabangan. Samtang nagluto sila og bingka, namanday pud sa nagubang nga mga lingkuranan ang ilang lolo, kauban ang ilang papa nga si Berting. Makita pud gawas sa ilang panimalay ang ilang lola nga namukbo sa ilang mga tanom. Nigawas sa ilang panimalay si Berta o gitawag ang iyang lola. Lola! Dali na! Luto na ang bingka! Mga ona kita! Sa pagkadungog sa iyang lola, nihunong kini sa pagpamukbo o niingon. Sige apo! Muanhan ako! Nihunong po ang iyang lolo o papa sa pagpamanday aron makidungan sa pagpangaon sa tanang sakop sa ilang pamilya. Malipayon nga nagtan-aw si Berto sa mga sakop sa iyang pamilya nga nagdungan sa pagpangaon sa lamian nga bingka nga niluto sa iyang mama. Unsa man ang uluhan sa atong istorya? Ang pamilya ni Berto. Kinsa man ang mga sakop sa pamilya ni Berto? Mama Bebing, Papa Berting, igsuon nga si Berta, iyang lolo o lola. Asa man ay sakop ang pamilya ni Berto? Nahisakop ba kini sa gamay nga pamilya o dako nga pamilya? Oo, nahisakop ang pamilya ni Berto sa dako nga pamilya kay Kuyog Manila ang ilang lolo o lola sa pagpuyo sulod sa ilang panimalay. Unsa gani ang pangalan sa mama ni Berto? Bebing. Unsa man pud ang pangalan sa papa ni Berto? Berting. Unsa man ang pangalan sa iyang igsuon? Berta. Unsa man ang sinugdanan nga tingog sa mga pulong nga Bebing, Berting, Berta o Berto?
balika ang b o katulo. B. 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 Very good. Ang b adunay pangalan. Ang iyang pangalan kay letra nga B. Karon, subaya ang letra nga B gamit ang imong tudlo. Dungali ko. Atong balikon. Sunod ang gamay nga letrang B. Atong balikon. Very good. Aron mas mailhan pagayod nato ang letrang B, manganta una kita. Usa ka short size bond paper nga adunay dibuho o drawing sa balay o ang mga butang niini nga nagsugod sa letrang B sama sa bola, bag, baso, butilya o basurahan. O andama pud ang lapis. Aduna kitay makauban karon sa atong buluhaton. Siya si Marcos Sebastian B. Barazon. Hey, andam na ba ka, Marcos? Yes. Kun andam na, mingon o ready, set, boom! Idibuho ang imong pamilya nga nagpakita sa pagtinapangay sa bulhaton sa panimalay sama sa pagpanglipyo. Okay, good job, Marcos. Maayo kay kamo drawing, no? Karon, atong linginan ang mga butang na adunay sinugdanan nga B. B. Okay? Atong linginan, ha? Sige. Sige, unsa man na? Bag. Tapagin, Marcos. Bola. B. B. Bola. Very good. Unsa pag yun? Butilya. Oh, very good. B, b, b. Butilya. Sunod. Baso. Oh, baso. Ano sa pagyo na? Ano na pagayo? Bintana. Oh. Ano sa pa? Basurahan. Oh, oh. Ang butilya. Dari Marcos, butilya, baso, baso, bola, bola, bag, bag, basurahan, bintana, kay adunay sinugdanan nga b, b, mo, o kana adunay pangan nga letra nga letra B. Unsa nga letter? B. Very good. Very good. Imong nadibuho ang imong pamilya sulod sa balay o imong nasuti ang kalahian sa atong pamilya ngadto sa ubang pamilya. Unsa man ang mga pangalan sa mga butang nga imong gilinginan ganina? Bag, butilya, baso, basurahan o bola.
unsa man ang sinugdanan nga tingog sa mga pulong nga bag, butilya, baso, basurahan, o bola. Unsa man ang letra nga adunay tingog nga B? Letra B. Atong balikon og kalima ang tingog sa letrang B. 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 Very good. Karon atong isulat ang letrang B sa hangin gamit ang atong buhok. Atong unahon ang dako nga letrang B. Atong balikon. Very good. Sunod ang gamay nga letrang B. Atong balikon. Good job! Sa dili pa kita mo padayon sa atong ikaduhang buluhaton, manganta una kita! Base sa kanta, pila man kabuok miyembro sa pamilya ang naisgutan? Lima kabuok. Karon, sa atong sunod na buluhaton, ato maila-ila pagmaayo ang mga numero 0 hangtod 5 o giuluhan kini o ang akong gamay nga libro, mga numero 0 hangtod 5. Andam na ba ka? Kung andam na, muingon o ready, set, boom! Ania ang mga gamitunon sa pagkat-on. Usa ka gamay nga libro nga ginama sa bond paper nga gipilo o distipleran nga adunay nakasulat nga mga numero sa kada pahina. Numero 0 hangtod 5. Crayola o lapis. Aduna kita'y makauban karon sa atong buluhaton. Siya si Marcos Sebastian B. Barazon. Andam na ba ka, Marcos? Yes! Kung andam na, muingon o ready, set, boom! Very good! Karon Marcos, mahimo ta o gamay nga libro sa numero 0 hangtod 5. Okay. Atong abrihan, abrihan mo libro. Okay. Zero. Mag-drawing ba ta sa numero nga zero? Dili. Sunod. Sunod. Okay, unsa man nga numero? Usa. Sa pahina, nga dunay nakasuwat nga numero usa, atong i-dibuho ang usa ka baso. Usa ka baso. Very good. Duha sa numero duha sa pahina adunay nakasulat nga numero duha atong i-dibuho ang duha ka banig. Duha ka banig. Sa pahina adunay nakasulat nga numero nga tulo atong i-dibuho ang butilya. Tulo ka butilya. Tulo ka butilya. Okay. Oh, very good. Number 4. Oh, 4 or 4. 4. Oh, sa pahina ang adunay nakasuwat nga numero 4, atong idibuho ang 4 ka bola.
upat ka bola. Nga na? Usa, duha, tulo, upat. Pakli ya. Tcharan! Kinsa ni siya? Number 5. Oh, number 5 or numero 5. Unsa ni? 5. Oh, sa pahina nga dunay numero 5, atong idibuho ang 5 ka bag. 5 ka bag. Sorry ang mga buta nga imong gidibuho. Kalori na ko black. Paborito ra ba ni Sapo? Okay, i-trace ang numero 0 gamit ang imong tudlo. Okay, point finger up, point finger up. Lang, there you go. Slowly. Slowly. Okay. Numero? Sa. Okay, trace. Duha. Ego. Go. Numero tulo. Okay, numero 4. Very good. Numero 5. Dali, anak, dali, dali. Na, down. Very good. Good job. Good job! Imong nalibuho ang saktong ginaghanon sa mga butang base sa numero nga nakasuwat sa kada pahina. Unsa ganito ang mga numero nga nakasulat sa kada pahina? Numero 0, usa, duha, tulo, upat, o lima. Pila man kabuok ang pinakadaghan nga butang nga imong nadibuho sa imong gamay nga libro? Lima. Pila man pud kabuok ang pinakagamay nga butang nga imong nadibuho sa imong gamay nga libro? Usa. Unsa man ang mga butang nga imong gipangdibuho sa imong gamay nga libro? Baso, banig, butilya, bola o bag. Unsa man ang sinugdanan nga letra sa mga pulong nga baso, banig, butilya, bola, o bag? Letra B. Unsa man ang tingog sa letra B? B. Karon, ato kining patingugon o kalima. B. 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 Very good! Nakailanagid ka sa letrang B o sa tingog ni ini. O karon, ania ang imong unang bulhatong papel. Subaya ang letrang B. O ang ikaduhang buluhatong papel, ila-ilaha ang numero nga 0 hangtod 5. Kay nahuman naman ka sa imong mga buluhaton karong adlawa, ania ang imo 3 stars. Tcharan! Sa dili pa kita mo padayon, paminawa una ninyo kini. Maayong adlaw kanatong tanan, dinhi sa DepEd Region 7, City of Naga Division, ang bata ang bida. Atong ipatagamtam sa mga tinunan ang kinabuhi sa usa ka batang bida. Bantayan og ubanan nato kanunay ang bata na tinunan.
kanunan sa iyang pagkat-on ining bagong pamaagi aron makagiya kita sa iyang angay nga buhaton ug makatabang og sulbad kun ugaling adunay kalibog o wala masabti sa ilang mga nakita o nabasahan sa ilang leksyon mamodule man o sa online. Ay, isiguro nato nga luwas gayud ang lugar sa peligro o kadaot din ang bata nagkat-on o kinahanglan nga masunod ang gilagda sa DOH nga Health and Safety Protocol. Di, dili magpanuko o magduha-duha sa pagpahibaw sa maestra o maestro kung ugaling adunay mga pangutana kabahin sa leksyon gamit ang gilagda nga flow of communication sa eskwelahan. Hey, alalayan o suportahan nato kanunay ang gobyerno sa pagsumpo niing COVID-19 pinaagi sa pagsunod sa gilagda sa balaod o sa pag-ampo sa kahitasaan. Tungod kay taga City of Nagaka, B-I-D-A, bida ka! Ayaw kinikalimti, ang batang buutan, grasya sa ginikanan, ang batang may pamatasan, gago sa tanan.